Sa pagbuhat nato sa misyon ni Kristo. Pagsaksi nato sa kaluoy ug gugma ni Kristo. Dili pwede nga usara kinig yung duha. Kay muni ang maghatag o kahingpitan o kinatibuk-an no sa kaluwasan nga atong madawat ikan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo nga pagtulunan mao kini giingon ni Jesus sa Ebanghelyo, sa inyong pagpanaw ayaw kamo pagdala bisag unsa. Makaigsunan diha sa pagbuhat nato sa misyon ni Kristo, naaputay atong kaugalingon nga lawasnon o kalagnon nga panginahanglan. Ang panawagan ni Jesus diha sa Ebanghelyo nga ang atong pagsandig o pagsalig anaa gayud sa Ginoo. Diha sa iyang kaluoy o gugma. Nga diha sa atong mga panginahanglan sa lawas o kalag, ang importante o mahinungdanon nga nanginahanglan kita sa Ginoo. Nga nanginahanglan ta siyang kaluoy o gugma. Makaigsunan, kining gisulti ba dinhi sa unang pagbasa karon gikan sa basahon sa panultihon? Kini bang gipangayo sa katawo diha siyang pag-ampo nga miingon bitaw siya, ayaw ako himua nga dato ni kabus. Atagi lamang ako sa pagkaon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Kay kung hatagan mo akong sobra, tingali unyag makaingon ako nga wa na ako makinahanglan kanimo. Apan kun kabus usab ako, tingalig matintal ako pagpangawat ug mapakaulawan ko ang Dios. Mao kagsunan himuon ni nato nga pag-ampo kay mao ni ang makapalambo makapatubo nato diha sa pagkamasandigon ug pagkamasaligon sa Ginoo. Nga kanunay tang midangop siyang kaluoy ug gugma ug makasaksi ta niini diha sa itong pagbuhat usab sa iyang misyon. Sayo ta nga dakong buluhaton apan buhat kini ni Kristo mismo. Mga importante nga anaa gyud ang atong pag-ila nga nanginahanglan ta sa Ginoo nga mudangop ta kanunay siyang kaluoy ug gugma. Makaigsunan diha sa pagtagbaw nato sa atong mga panginahanglan, lawas o kalag, ana ay kalipay nga atong masinati. Apan karon gitudloan ta diha sa Ebanghelyo nga ang hingpit nga kalipay atong mabatunan kung kita usab mo atiman sa panginahanglan sa uban, sa ilang lawasnon o kalangnon nga panginahanglan alang sa ilang kaluwasan. Makaigsunan sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, mangayo ta sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Nga tagan ta niya og kusog o kadasig nga mubuhat sa buhat ni Kristo alang sa kaluwasan natong tanan. Diha sa atong pag-ila kanunay nga ang Ginoo naghatag nato gahom nga siya ang atong sandigan o kasaligan nga kita makatubag sa tanang panginahanglan sa uban. Ug ginaot unta nga sa pagbuhat nato ni Kristo atong mahingpit ang atong kalipay, kanang kalipay nga gitagana sa Ginoo nato, ang kalipay nga hingpit, kalipay sa langit. Amen. Manindog palihog. Ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimong tigsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Pangayoon nato sa Dios nga mahimo kitang matinud-anong mga saksi. Magampo kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadalag mga misyonero aron pagwali sa maayong balita ngadto sa tanang kanasuran ug sa tanang dapit.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga Kristohanon, mangako nga musangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga wala mutuo ug sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga daghang mga tawo madani sa Kristohanong pagtuo, pinaagi sa atong matinud-anong pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-atiman sa Dios kanila, pinaagi sa maaghop nga pagtagad sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo makatagamtam sa tunhayng kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoong Dios, gipili mo kami diha ni Kristo ang pagsangyaw sa imong gugma. Himoa kaming matuod nga mga mensahero kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton uta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaay sa imaya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa mong pagtuo o paghigugma. Himoa nga magpahimuot kini kanamo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Kristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, magahom sa tanan. Angay matarong gayod, magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod nga mong banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, matarong, ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos, magdahig kanimo. Ngang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa niusang kasing-kasing. O busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahungan. Puno ang langit mo giyota sa imong biyaya. Usana sa kahitasan. Daygulang sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Salamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas na itugyan
alang kaninyo. Masamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Namatay, si Kristo naman, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, kangayan nga matubang o malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Yung dumi ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o tanang mga pari. Yung dumiusab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon, mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy ikaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ang mo ikaw nga daygon, gamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Paragdait, peace, manaa kanini. O sa Diyos na
sa mga sala sa kalibutan. Luit kami, hatagi kami sa Kini mao ang kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dila ko angay, palawat kanimo, panipamulong mo lamang, mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himuang nga mahuban namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mula usab kanimo. Manangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.